giingnan ba kaniya nga karon maabot ang package? Wala na chat si mama nimo? Ano ba kay bayaran na ani? 2,500 imong bayaran na. Nakapangalan mi na sa imo ha. So saan naron gang? Pataka mo istorya ka mo maning musulti. Iya galing tanaw. Ilan na mo iskam mo ini ba? Ego's Flower Shop, delivering happiness. Hello ma, may buntag. Kasi Stephanie? Ay gang, na-delivery para sa imo ha, package. Gikan gawas. Gikan og abroad. Kasi nasa abroad ay. Mama nimo? Iya kang giingnan ba kaniya nga karon maabot ang package? Wala? Na, dala na ba na mga package nimo para sa imo ha? Wala may chat si mama nimo? Napaba kay bayaran na ani? 2,500 imong bayaran na. Asa din nag-abroad imong mama gang? Sa Qatar. Nag-chat-chat ba sa iyong mama? Wala siya naingon na karon maabot ng package. Sir, naman sa imo pang bayad. Nado sa imo pang bayad. Kanilang iro, iyaman ako. Iyaman ni Gigay. Ninyo. Nakapangalan mi na sa imo ha. So saan naron gang? Dako ba kayo package gikan sa abroad? Nandiday istorya bang saan man nimo? Udi utangon na. O gibalik na mo nag-deliver sunod, magduwang na pud kag bayad. Ibalik niya mo lang ko anon. Pwede man mo tanawon sa para makita nimo. Ano unsa magawin anon sa isa? Pataka mo istorya ka mo maning musulti. Iya galing tanaw. Ilan na mo iskam mo ini ba? Iskam ka. Ano tanawon sa gang? Tanaw Talagang tanawon sa nato gang. Mahal kong ina, masakit ang paglayo mo. Batid ko kung bakit ginagawa mo ito. Surprise! Itong lahat para sa kinabukasan ko, upang marating ang makulay na Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Galing ka gikan sa mama. Happy birthday! To you. So gang, mayong buntag sa tanan. Before may magsugod, magpaila-ila sa mi. Ako dai si Albert o si James akong kauban. Kami di ay ang staff sa AMD Ghost Flower Shop. So namin diri karon para ihatod ding sorpresa para sa imuha. So kay birthday man nimo gang, kantahan ka na mo pag-usab og happy birthday ha. Kanta ta. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So gang, happy birthday. Pag-wish usa tapos tayhupa ang kandila. Sa imo ang wish. Blow the candle. Okay, happy birthday gang. Imong hinala ka surprise sa imo karon. Imong pa, imong mama. Kisa man? Imong mama? So na sila message siya para sa imuha. Ako ipakita sa imuha. Kinsa man eh? Nanay. Si nanay. So nasa message para sa imuha. Happy birthday, Diday! Mo tayo yung insa. Kana, kinsa man na? Mama. Si mama. So mo na yung message si mama para sa imuha. So, kana na. Sorry na, pila ka years wala ito nag-uban sa imong birthday. Ang wish na ko sa imuha nila makaroon na unta katagan kag maayong panglawas sa imo
ug maayong pamuna. Uy, dahil mangutangan yung kwarto sila. Pila daw ya ha? Para sa imo na maayo ang future. Mana di ay? Punta, malipay ka sa akong gihatag na small birthday para sa imo. Enjoy ka rin adlaw sa imo. Ituyok lang, ituyok ka rin mga audience na ituyok. Ang tingka di ako niya. Love na love ka ni mama. So, mao to ang message ni Mama para sa imong birthday. Happy birthday pa lang ka. I wish nga you're always in a good health and be a good girl always. Love you. Diday. Pag-abot Kon? Happy birthday, Diday. Kanang hinaot unta Diday no sa 11 years old nimo, magtinarong ka sa imong pag-eskwela. Nya dili na ka magsigig. Dula-dula kay happy na gyud ka madalaga. Happy birthday. Okay, salamat. Sa may masulti nimo kay Mama nga gi-surprise kanya karon sa imong birthday. Oh, gratis. Salamat sa surprise ko. Love you. Kato lang, wala kay kasulti. Okay. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Ang Bigos Flower Shop lang doola.